Maayong adlaw sa inyong tanan. Salamat sa Dios ning taknaa nga atong mapalan pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Ining taknaa atong tagaan og dakong pagtagad ang kinabuhi sa usa ka apostol nga atong matun-an gikan sa Balaang Kasulatan. Ug kining maong apostol nagapanguna siya bisan tuod sa iyang testimonya matod pa niya siya mo'y pinakaiwit sa tanan ng mga balaan. So our theme tonight is about the supremacy of the Apostle Paul being the less than the less of all saints. Mo ni atong sentro karong pagtagad. Dunay dili mo kubos sa walo ka mga punto nga atong pagtagad sa iyang kinabuhi. Pinakauna, atong ibaloon gikan sa Biblia nga he is an appointed apostle, a dispenser of this present dispensation of grace. Ato kinang mabasa sa Ephesians chapter 3 verse 2. He is an appointed minister to show God's effectual power working in us and through us. Mabasa gyapon nato na sa versikulo 7 sa kapitulo 3 sa passage nga ato karong pagtagad sa libro sa mga taga-Efeso. Katulong butang ayang gipayag mao nga sumala sa atong matun-an, siya lay bugtong apostol nga nagpahayag may tungod sa tinaguan sa Dios ining atong panahon karon. Mabasa nato na sa bersikulo 8 hangtod sa 12. Niya siya lamang ang bugtong apostol nga mo'y nagsugilon kanato nga ang Dios maghukom sa tanang tinago sa mga tao pinaagi sa iyang mga balita. Mabasa man na, litra por litra sa Roma 2:16 sa iyang sinulat. O niya, siya ra po ng apostol nga nagpahibalo ka nato nga ang tanan nga mga luwas karon sumala sa gipadayas Ginoo ngadto kaniya dunay panahon nga sakgawon ta ug dadon ta dito sa katulong langit. Mo na atong matunan sa 2 Korinto kapitulo 12 uno ngadto sa 10 ato nang tagsa-tagsaon karon pag hisgot. Nigawas niya na taliwala sa daghan nga mga apostol hisgutan sa Biblia, siya lang ang bugtong apostol nga nagsugilo nato. May tungod sa bugtong paagi kung sa unsang paagi ta makadtog langit. Ug siya lang ang nagsulti nga ang mga magtotoo karon sa atong panahon ang atong pagkalungsuranon tuagid sa langit. Gawas pa niya na atong makita nga siya mo'y noted apostle, being the first and great persecutor. Bisan tuod og siya giisip nga persecutor, pero sa ulahi atong makita nga siya gigamit gyud sa Ginoo ingon nga mo'y dispenser nining panahon sa grasya. Unya sa laing bahin atong makita nga siya bugtong apostol nga nagsugilo nato nga ang mga magtotoo karon sa atong panahon kita'y maghukom sa mga anghel. Talagsaon kayo, di ba? Na ato ni anak namon pag-explain dikan sa pinakauna nga ito sa katapusan itong hisgutan. Atong balikan itong iyang pagka-appointed nga dispenser sa panahon sa grasya. Ato na mabasa litra po litra, Efeso kapitulo 3, unong ato sa 6. Sumala sa English nga version, giingon ni pagsulat o, "For this cause I, Paul, the prisoner of Jesus Christ, for you Gentiles, if you have heard of the dispensation of the grace of God, which is given to me to you word, how that by revelation he made known unto me the mystery, as I wrote before in few words, whereby when you read, you may understand my knowledge in the mystery of Christ, which in other ages, according to him, was not made known unto the sons of men, as it is now revealed unto his holy apostles and prophets by the Spirit, that the Gentiles should be fellow heirs and of the same body, and partakers of his promise in Christ by the gospel." So, siya lang ang bugtong nahibalo niya na yung siya may gipadaygan sa tinaguang mensahe nga gusto sa Ginoo mahibaluan karon sa tanan nga mga magtuos-tuos tibok kalibutan. So, nagapanguna siya. So, akong balikon, is an appointed apostle
And not only appointed apostle, but a dispenser of this present dispensation. Kamala na itong natutan, kung nabasa litra po litra, sa versikulo 1 hangtod sa 6 sa basahon sa mga taga-Epeso. Ikadang butang atong disgutan, gusto na kong atong ipahayag pag-ayo, nga siya bugtong ministro nga mo'y sugilo na to. May tungod sa gahom sa Diyos nga nagalihok diyan na to. Mabasa na ito ng versikulo 7. Niya atong basahan, versikulo 7 sa basahon pagyapon sa mga taga-Epeso. Dini sa city, sa English na version, matod pa niya din eh. Mas maning atong basahon ng English kay doon sa original ng English. Matod pa niya, whereof I was made a minister according to the gift of the grace of God given unto us by the effectual working of His power. Na ay power siya nga nagalihok diya sa sulod sa kinabuhi sa mga magtotoo. Ating naman nga ang mga magtotoo, sumala sa itong matong Biblia, di na ito basta-basta. Doon ay Diyos na nagpuyo sa kinabuhi sa mga magtotoo. Mabasa magina sa Epeso 1:13. Ang Espiritu sa Diyos ang mabasa. Na atong basahon. Ato ka din, no? Sa Cebuano ng Hubad, ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita na naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios, pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iyan na. No? Dunay silyo. No? Sa English na version ngayon rin, sa Ephesians chapter sa English na version punta kay Cebuano mo atong ibasa. Matod pa sa English na version, in whom ye also trusted after that you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that you believed, you were sealed with that Holy Spirit of promise. Tanawa? Gisilyuhan ta pinagi sa gisaad ng Espiritu. Pariyara ang atong gibasa sa English. Siguro, maragyapon ang punto di ang atong nakuha. So, dili na ta basta-basta nga matang sa pagkatao. Kita nga mga believer karon sa Grace Gospel message. Muna nga atong ibaluon karon ang bugtong mensahe karon nga magaluwa sumala sa kasulatan nga pinaagi ni diya usab ibasa sa Ginoo nga atong paghukom sumala sa Roma 2:16. Ang maayong balita sa grasya lang gyud. Umana nga akong gidiscourage ka na nagwaliwalig na yung balita sa gingarian, di na para na to. Para na sa 12 tribes sa Israel, nagsaaran o gingharian nga pagatukuron din Syuta. Ang pangkalibutan ng mensahe karon nga dinhi ibasi ang mensahe atong kaluwasan, ibasi ang mensahe atong paghukom, o ni gitawag sa balaang kasulatan of Grace Gospel message. Grace Gospel preaching. Muna Roma 2:16, nakataro nga tuan sa English na version kay may kayong pagka-plaster sa English na version. Roma 2:16. Paklin mo pa nako para nga ma-enjoy ta sa atong pagtuon karon. Matod pa din Roma 2:16. In the day when God shall judge the secrets of mankind or secrets of men by Jesus Christ according to the gospel, according to my gospel. So atong gihubad ka ng pulong dinhaog anthropos ug mankind. Kaya kung men ragod ang atong iskutan, kung ba ilabot ang mga babae? Pero katong iskutan ng pulong mankind, apil mga babae sa mankind. Gikan sa word nga anthropos sa Griego. Muna nga, particular ta sa Greek, yung Greek Bible din nga atong gitanaw. Niya, mas kumutubangan ng Greek Bible. Atong basahon ni sa Greek, mabasa mo nga litra por litra. Atong tanawon. O atong makita din nga mas maayos nga atong gamiton ng pulong mankind kay maapil ang mga babae diha. Matami nga in himira hutikrini hutius ta krupta ta anthropon. So sa Greek kanang puno diha nga anthropon, apil ang mga babae na tun anthropon katato iwanghelion mo daya Kristo Yesu. So according to my gospel matud pa ni Paul, hukman ang tanan nga mga katawhan, lalaki man o babae, hukman sa Dios pinaagi sa iyang maayong balita. Gusto ato makita kung sa siya pagka talagsaon nga appointed preacher. Imagine,
ang tibuok kalibutan, pagahukman sa Ginoo, ibasi ang paghukom sumala sa mayong balita ngayong nadawat. Mabasa ganyan litra at bago na itong ibasa sa Roma 2:16. Niya siya lang ang bugtong apostol, atong makita nga nagpahayag ni ining gitawag nato og unsearchable riches of Christ. Kining tulog karon nga mga bahandi ni Kristo nga iyang gihulagway nga kabahin sa tinaguan nga gipadayag sa Ginoo, pinaagi niya. Kung gusto niya nga masayod ang kalibutan muna nga sa iyang mga sinulat, naghisgot siya tinago. O iyang i-define ang tinago, nga matupan niya, wa ikasagwilod sa unang kaliwatan, apan karon di kapadayag na. Mabasa ka na, litra por litra sa Ephesians chapter 3 verse 8 up to verse 12. Yatong unang pagbasa sa Cebuano, yun sa paghubad. Kaya naman tayo English po din eh. Matupan niya din yun, Ephesians chapter 3, basa sa verse 8, verse 12. Matupan, ako nga labing ubos sa tanang katawan sa Dios, yatagan sa Dios ni ining pribilehiyo sa pagsangyaw sa maayong balita may masukod nga bahandi ni Kristo ngadto sa mga dili Hudiyo. Og ang pagpakita sa tanang tao sa tinag sa Dios sa nangaging panahon gililong kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa tanang butang. Tanawa? So siya lang ang gipadayagan niya ni. Ang 12 apostoles. Bisan pa si Barnabas katong iyang kauban kay matawag magyapon natutog apostol. Wa padayagin. Ang bugtong gipadayagan sa Ginoo kadtong bantugang maglulutos kanhi, maoy gipadayagan alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan karon ug alang sa ibase ang paghukom sa Dios sa tibuok kalibutan, kining mensahe ang gipadayag ngadto sa bugtong mensahero nga mao si Apostol Pablo. Sa ato siyang giisip nga Balaang Pablo. No, kaya hulugan ko na yung pulong Balaan, pinasahi. So pinasahi siya ng pagka-Pablo. Daghang mga Pablo buloy-buloy sa kalibutan pero buloyagon man. Pero kining Pablo ha, sa una buloyagon pero karon nagtinarong na. Siya mo gipadayagan sa Ginoo sa pinaka-espesyal na revelation nga mo ibasihan sa Dios sa paghukom sa tibuok kalibutan sa ulahing panahon. Mamagtotoo ka man og dili, kung maghukom na ang Ginoo, ang basihan sa paghukom kining maayong balita nga giwali ni San Pablo. Nabalikan ta ra gud basa tong Roma kapitulo 2 bersikulo 16. Para nga masantop sa atong pangunahuna. Matud pa niyo, "In the day when God shall judge the secrets of men or mankind by Jesus Christ according to my gospel." So atong gihuban kanang purong diagmin og mankind kay aron maapil ang babae. Ngano kay sa Griego, anthropos man na o anthropon man na sa Griego. Usa dapat lang atong hubaron og mankind. Kasi ako nang iskutan, apil sa mankind ang babae. Kaya kung men race ko kami ng babae nga, kamo ray hukman o may labot. Tanan, tanan. Muna nga atong giklaro gyud nga pinasahi o nagapanguna kining apostol karon nga atong gisgutan. Sa una matawag ni siya buloy-buloy nga Paul, pero karon dili na. Pinasahi siya. Anong gitawag tong buloy-buloy kasi una maglulutos man eh. Ang mabasa sa Acts chapter 9, siya tong makasganong naglutos sa iglesia sa una. Pero ang Ginoo mo'y nagbako siya kasing-kasing. Gihimo siya karon nga nagapangunang apostol sa tanang mga apostol. Kay pinaagi siya ang maayong balita ang tibuok kalibutan sa magtotoo man o sa dili magtotoo. Ibase sa Ginoong paghukom, pinaagi sa iyang maayong balita. Nabasa man yun nato na litra por litra. Sa Cebuano ato na pong basa, kay English nato itong dibasa. Roma 2:16. May nga ito yung klarohon kay mingon uban no. Wa may kasabot pastor kay in English man to. Basa na po sa Cebuano. Parang way reklamuhay pag-abot unya sa paghukom. Kay mingon ka nga in English mo itong wali ni Pastor Solis. Lord, muna nga wa ni kasabot. Na atong basa na po sa Cebuano. Matod pa din ni San Pablo. Sumala sa mayang balita nga akong giwali. Yung tulad na tulad akong sumala sa mayang balita nga akong giwali. Mao kini ang mahitabuon niya ni adtong adlaw
nga ang Dios pinaagi kang Hesukristo maghukom sa tinagong mga huna-huna sa mga tao. Tanaw? Hukman niya ang tanan. Ibase niya sa maayong balita nga giwali ni San Pablo. Na katong panahon karon, simple ra kaayo ang mensahe ni San Pablo alang sa kaluwasan. Ha? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. No? Basa mo na. No? Asa man na mabasa, Joan? Ha? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Acts 16:31. 31. So, ato makita bisan pa din sa iyang sulat sa mga taga-Epeso. Siya tungod sa grasya kamo nangaluwas na pinagis pagtuo. Ug dili kini sa inyong kaugalingong kahimuan hatag kini sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsang magpasigado. So sa atong panahon karon, ang paghukom sa Dios sa atong panahon karon dili ibase sa unsa nga maayong balita, kundi ibase sa maayong balita nga yang gipihal kang San Pablo. Gani ang atong kaluwasan karon, si San Pablo lang nagpahayag nga maluwas ta karon di na pinagis binuhatan sa milabay nga panahon pinagi di tos binuhatan apil biyang binuhatan. Kaysa Marcos 3:13 kun mo nang basahon ang turunahan, ang mulahutay ra may maluwas. Alang-alang, huwag buhat ng lahutay din ha. Ang mulahutay hangtod katapusan mo ray maluwas kung basahon ng Marcos kapitulo 13. Magsugod kag basa sa bersikulo 13. Marcos 10:16 ato makita diha ang mutuog magpabautismo mo ay maluwas. Nya kana binuhatan kay bautismo binuhatan di na. So sa panahon man San Pablo ato makita ang espesyal kayong mensahe nga kung mo reklamo ka nga nung wa ka maluwas, pag abot sa panahon, di ka yung kareklamo nga naman. Hindi man binuhatan ang gusto sa Ginoo nga imong saligan para maluwas ka. Pagtuo raman. Kasi may tao karon nga dili makahimo mo tuo. Ha? Kaya kung binuhatan, ingon tong bakol nga sila may makabuhat pastor kay bakol man ko. Katong pungkol ingon nga sila ray makabuhat pastor kay pungkol man ko. Katong bungol man sila ray makabati pastor sa maayong balita kay bungol man ko. Pero sa atong panahon, dili ibase lagis binuhatan. Pinagis pagtuo. Pwede mo na sinyasan yung nambungol. Pagkatuog yan mo na. O nga, wag yo'y mahimo ang tao kung reklamo ito bang sa Ginoo, pinagi nining maing balita. Na mo'y basihan sa Ginoo sa paghukom unya. Kining maing balita nga yang gipilat kang San Pablo. Giklaro mo gid niya. Away laing maing balita nga basihan sa Dios sa paghukom sa kalibutan. Totoo, kalibutan sa dili magtotoo. Ang basihan sa paghukom, ang maing balita. Matupad ni Paul, may gaspid ang akong maing balita. Kung sa ako nang gisgutan, talagsaon ning maing balita nga giwali ni Pablo nga kung butuo ka lang, nindot kayo ang atong paglaom. Pilipos 3:20. Mabasa kita litro matupad ni Paul, our citizenship is in heaven. Di man na pwede nga to sa 12 ka tribo. Di na pwede nga ito sa milabay nga kapanahonan nga wa sa adig langit. Sa milabay nga panahon, ang yuta mo ilang paglaong nga itong magwalis lang nga, pag sinulsul ka mo, pabautismo kay ang gingharian sa langit hadol na. Nga naman, kasi milabay nga panahon, ang wali dito, nagsaad ang Ginoo nga manaog ang gingharian gikas langit, muan ni siyuta. Kay di ni siyuta, himuon sa Ginoo ang gingharian din nga langit ngon. Nga pagadumalaan sa 12 ka mga tribo, pinanguluhan sa 12 ka mga apostoles. Nakita na itong panahon na, kay di man ta kaliwat sa 12 ka tribong Israel, mga langyaw man ta, pinagi lang sa pagpunsa kana ang marabag magpakabig-kabig na nila. Mahimong ang proselytes nila. Ang butsod ng proselytes, kana bang murabaog ug sa ato pangurabag uyunan nimo unsay ilang maayo. Magpamimbro. Magpamimbro ka nila. Bisag dili ka membro sa 12 ka tribo, pero magpamimbro ka. Pilion nimo asa kang pamimbro. Tribo ba ka ni Benjamin? Sa tribo ba ka ni Sibulon? Sa tribo ba ka ni Naphtali? Sa tribo ba ka ni Levi? Ikaw mo bahala diha basta kay at least nga magkuang ka mo proselyte kanila. Pero sa atong panahon karon dili. Worldwide ang programa sa Ginoo sa atong panahon karon. Walay hudiyog mga hintil karon nga
kinahanglan nga manimati gyud sila sa mensahe ni San Pablo kay kini mensahe ni San Pablo para mas tibuok kalibutan. Even you are Jews or Gentiles, di ka makareklamo. Nga naman. Kay ang bugtong mensahe nga basihan sa paghukom karon sa malas kung gibasa sa Roma 2:16, ang maayong balita nga giwalin sa San Pablo kining gitawag sa balaang kasulatan og the grace gospel message. Dili ka tong kingdom message. Yung kingdom message nito, repent and be baptized for the kingdom of heaven as at hand. Kana lang pag-repent, igsoon buhat na ngalisod. Sa una ka itong maghinulsol, dili mo kaon, magpuasa, para gid nga mahinulsol niya yung sala niya, idumdumon niya itong iyang mga nahimo nga dili maayo, iyang basulan at ubangan sa Ginoo. O niya, ang pa, humul-humul pa siya sa tubig. Hindi mo bautismo sa una, humul-humul sa tubig. Like maning bautismo sa uban ka, kay wisik-wisik ka naman lang. Sa una, ihumul ka sa tubig. Una nga, lahi itong programa sa una. Pero karon automatic ang ato. Karon sama ni Tabong San Pablo. Kung mong tanawon ang kinabuhi San Pablo diya sa mga buhat, kapitulo 16, versikulo 18. Pagtuo pa lang ni Pablo, pagtindog niya, automatic bautismado siya. Kung muna yung isikutan sa 1 Corinto 12:13, and that is the baptism, the one baptism unto the body, kanang lawas si Kristo nga pag-alalinon, mo ni kita ko baptism by the Holy Spirit. Nganong gingon nga baptism by the Holy Spirit? Kaya ang Holy Spirit mo i-baptize sila na. Yung mga pagtindog pa lang ni Pablo, bautismado na siya. Dito naman ito sa lawak. Huwag mo tubig itong lawak. Alam mo yung bautismo ni Pablo sa kabong tubig. Sa kabasong tubig. Yung sa una, humul man ang bautismo. Pagtindog pa lang ni Pablo. Ito ba nga niya, automatic na bautismado siya. May tingaling atong basahon. Kaya parang nga, mukuntintog yun mo, no? Mga buhat 16-18. Atong atuan. Kaya kining pagtuon kong Biblia, ang uban di mo kung makabig kung dili basahon. Kaya kining atong pagkabig, dili kabigon sa reliyon, kabigon na to sa pagtuos pulong sa Ginoo. Kung sa may giskutan din kung sa adlaw, usa ka adlaw ni ana, samtang nagpaingon kami sa dapit nga ampuanan, gisugat kami usa ka ulipong babae, mo mo nito. Sa 18 na lang ta, kay layo pa man naman sinusugod ta sa 16 man dito. Iya kining gibuhat sulod sa daghang mga adlaw hangtod nga gisamukan si Pablo og milingi kaniya og giingnan ang espiritu. So man. Isa siya man. Chapter 9, 16 man yung napaklit. Chapter 9, verse 18. I'm very sorry. Tingala mo kung walahi man ang atong nabasa. Chapter 9, verse 18. Ngayon din diha. May nangahulog nga daw mga himbis sa isda, gikan sa mata ni Saulo. Saulo man yung ngalan. Og nakakita siya pag-usap, mitindog siya og gibunyagan. Ano? So ang nagbunyag sa mga 1 Corinto 12:13, siya na, we are baptized unto the body. Apil mas pula ng uwi diha. We are baptized unto the body by the Holy Spirit. 1 Corinto 12:13. Pagtindog pa lang ni Pablo, nabunyagan na siya. May mabasa diya nga si Ananias may nabunyag. Pagtindog pa lang, automatic. Ano ba na matunan sa English? Gani ang pagkahubad si Juan, gigamit ng pulong gibunyagan. Mura bag dunay tao nga nagbunyag, pero wa may isguti din nga dunay tao nga nagbunyag. Klaro, 1 Corinto, ato nang mabasa, o biyan sa mga buhat, kapitulo 9, klaro na ang Pablo nga, kanang pulong widas, 1 Corinto 12:13, nga we are baptized unto the body, and the baptizer was being mentioned was the Holy Spirit Himself, or is the Holy Spirit Himself. Na atong atuan kining gipahayag ni Paul nga ang bugtong maayong balita karon nga basihan sa paghukom, wa gyud lain. Ang maayong balita ra gyud sa grasya nga giwali ni Paul. Nimi ba walo ni kabutang dinhi natong kitaan sa kinabuhi ni Paul. Pinakauna siya mo'y appointed minister, appointed apostle nga mo'y gipialan sa dispensation sa grasya. Ato ginang nabasa litra Corintios episode 3:2. O niya ang ikaduha, atong matun-an nga
Siya lang ang buktong apostol nga mo'y nagpahayag nga ang Dios nagabutang og gahom di as kinabuhi nato pinagis pagpuyo sa balaang espiritu. Sumalas matunan ko sa bersikulo 7 sa Efeso kapitulo 3 ug sa Kolosas 1:13 ug sa uban pang mga bersikulo sa balaang kasulatan. Sa Ephesian ato gyapon ang mabasa. Unya ikatulo, siya lang ang nagwali may tungod ning tinaguan. Ini tawag niya unsearchable riches of Christ. Mabasa man ali ka pulit sa ato man ang gibasa dili pa lang madugay, Efeso kapitulo 3 8-12. Ato ra kong balikan pagbasa ni. Diyon sa paghubad sa Cebuano. Ato na lang basahan sa Cebuano kay parang ang atong mga Cebuano listeners, dili nila kay kasabot in English, direktang makasabot. Mato pa ninyo, ako nga labing ubos sa tanang katawhan sa Dios. Gihatagan sa Dios niining pribilehiyo sa pagsangyaw sa maayong balita may tungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo ngadto sa mga dili Hudiyo. Og sa pagpakita sa tanang mga tao sa tinagong laraw sa Dios sa nangaging panahon gililong kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa tanang butang. Giklaro yun. Aron pinaagi sa simbahan o sa iglesia, masayran karon sa mga pangulo o mga kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios nga maoy may nagkalaing-laing pamaagi. Ang tanawa. So naigitawag og wisdom of God. Dunay nagkalaing-laing pamaagi sa kaalam sa Dios. Dunay kaalam nga langit nun, gitaguan sa una pero karon gikapadayag na. Doon ako'y kaalam nga langit nun, nagipadayag sa una, ug karon pabiling gipadayag. Sa atong panahon kining giwali ni Paul sa una gitago ni. Kanang paglaom sa una nga langit wa gyud na. Ang pulianan sa manununda og sa Ginoo ng langit sa una. Pero naay gisulti si Pablo. Sumalas na unang Tesalonica 4:13-18. Na ang mga magtotoo karon, Hudiyo man o dili Hudiyo, lalaki man o babae, tambok man o niwang, basta tinuod lang magtotoo nga naluwas ka tungod sa grasya pinagis pagtuo. Pag-abot sa paglanog din ng trumpeta sa Diyos na pagpatungkol sa Pangulong Manulunda, tagaan tas ginugbag-ong lawas na din na mamatay, so lamang kapag pamilok mo kayab nga tus langit kauban sa tanan nga mga binanhaw pud nga mga magtotoo kay nianang panahon na mubangon maputong nangamatay nga mga magtotoo sa mensahe sa grasya. Kadto kung mga magtotoo sa mensahe sa grasya. Kaya kingdom program dili pa man ipasiguli human sa adto naman na sa humas lalim, no? Una nga ang ato karong expectation ang tanang magtotoo mo adto sa langit ining panahon sa grasya. Kaya ang kingdom program, manto sa harian ni pakanaog nga langit, katong 12 apostles, katong 12 tribes. Muna nga sa ako na laging challenge ka ganina, magtuon kita sa Biblia sa gitawag nato rightly dividing, 2 Timothy 2:15. Matod pa sa English na version, study to show thyself, approve unto God, a workman who needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mabasa nga nito sa 2 Timothy 2:15, na? Pagbahin-bahin sa ustong pagkabahin-bahin. Dili kay basta lang wasak ko ng pulong sa Ginoo iwali basta lang. Kinaklaro nato kung asa ta mabilong. Nabilong ta karon sa gitawag langit ng programa. Ang tanang mga magtotoo karon, Hudiyo ka man hintil, lalaki ka man o babae, bata ka man tigulang, tambok ka man og niwang kung tinuod kang magtotoo, ang atong pagkalungsuran mo ato taglangit. Muna atong pulian nga dayon. Kinalan nga magwalita nga may tungod sa maing balita sa grasya kay ang maing balita sa grasya mo ray para pang langit na nga mensahe. Kaya katong mensahe sa gingharian, bisan gani masabtan man nato. Pagwalay pa lang nga paghinulsol o pagpabautismo kang gingharian sa langit haduol na. Yuta yun na. Coming good. Sa English na term kanang pulong coming. Lahi ng going o coming. Ang going gikan ni po mo ato sa yang pagatuan. Dito, muanhi sa dapit nga diin ta na utang.
So muna ang kingdom of heaven. Pero kita, sumala sa balang kasulatan, we will be caught up. Pagasagaon tas panganod, espesyal na nga panganod. Ha? Di ba na nga tibu kalibutan? Saggaw na ng matangas panganod, tibu kalibutan sa magtotoo. Dili na basta-basta. Gitawag na ito ka na og wonderful phenomenon. Wala ang panganod musakgaw sa tanang magtotoo. O nga, atol na ng adlaw ay lawas ka din na madunot gitawag na sa in English of immortal bodies. Ha? Lawas na nga wala makinanglan og kana ang tambal. Kaya ang immortal bodies di na namamatay. Kanang immortal bodies pang kuana pang eternal na. Muna mitabo na to. Na kung naluwas ka karon tuod sa grasya pinagis pagtuo, that is our expectation. We are expecting the rapture. Kanang gitawag na to kalit nga pagsaggaw. Sa Griego gitawag nagharpadso. Harpadso. Kuana, in the twinkling of an eye we will be changed. In the twinkling of an eye we will be caught up from here right there to our dwelling place there in heaven. Itagalangit man lang kita. Mabasa man ang letra kita sa Pilipos 3:20. Di ba na pwede nga ang 12 apostoles magwalis lang ang tagalangit. Nga naman kayo nag-expect man sila may tungod sa kingdom to come. Nga kamo karon diya nga naa sa uban nga mga pundo. Ang inyo bang iwali ang minsay para 12 apostoles, para 12 ka tribo. Di na pwede. Ha? Pwede mo makawali ana pero why siguro ang inyong kinabuhi? Nga naman. Magwali-wali mo nga ng minsay nga di para sa inyo. Di mo na paglaom sa mga hintil na member sa body of Christ. Ang paglaom sa mga hintil na member sa body of Christ, whether we are Jews or Gentiles, we will be caught up and our citizenship is in heaven. Mabasa ka na 1 Corinto, Kapitulo 14, 13-18. Yan na pala yung referensya. Naunang Thessalonica 4, mabasa niya pa 13-18. Di sa naunang Corinto, Kapitulo 15, 53-58, I mean. Wanya, Titus 2:13. Muna atong gitawag og blessed hope nga moadto tag langit. Pilipos 3:20. Our citizenship is in heaven. Iyon na naigsoon. Muna nga bisan tuod dili kayo na kung nasa ulo ng mga bersikulo pero di na ko malimtan. Imo man ay para sa ato. Ha? Kumanay para sa atong panahon karon. Muna nga rightly dividing gyud. Akong balikon ha, ikaduhang Timoteo 2:15 ingon San Pablo, study to show thyself approved unto God, a workman who needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Remember, our blessed hope is the rapture. We will be caught up to heaven bound. Para tas langit. Ha? Samtang ang mga kataong Israel, nagpaabot sila sa coming kingdom. Ha? The kingdom to come katong square city. Nga doon ay 12 ka mga pultahan. Nga diin, sa matag pultahan na sulat ang ngalan sa mga 12 ka apostoles, o niya sa matag ang haan na sulat dito ang ngalan po sa matag tribo. Nakita kay Dipi at member sa 12 tribe. Maglaw-lao mo niya, naway klaro. Wala nga niya ta karon sa gitawag nato og body of Christ. Ang body of Christ mo ni kaupungan sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, sa tanang mga magtotoo, gikan sa labing iwit ngadto labing dato nga nasod basta na member ka sa kinabuhing magtotoo, kabahin ka inig suong paglauma. Kini gitawag nato heaven bound. Heaven bound para sa langit ta. Nagpaabutan na nang gitawag harpad sakgaw. Nagyod nga ito ning masabtan. Ato mabasa ang dugang referensya sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, unong nga ito sa versikulo 10, na sakgaon ta, nga ito si katulong langit. Dahil ko sa katulong langit, si Paul dito na ganyan na siya. Ngunit pa naman mag-isakgaw sa katulong langit. By experience, di na San Pablo kasuginglan pa. Dito naman sa langit, ha? Paul was caught up to the third heaven, receiving God's revelation. Mabasa na 12 up to verse 10. Muna nga sa ayang sulat nga ito sa mga magtotoo, na unang Korinto 4, yang gisgutan diya ang panaglalim. O niya yang gisgutan nga ang atong pagkalungsuran nun, tuwatas langit mo ng lalimin ta. Muna nga giklaro yun. Muna nga kamo na minaw diha, di na ta magpa... Ang sana,
magpahasol-hasol ni ng paglaom nga wa saad sa Ginoo para nato. Dito magpaabot niya ng saad nga dili para nato. Kanang repent and be baptized for the kingdom of heaven is at hand. That is the kingdom and that is the promised land for the children of Israel. Kay bag-uhon man yuta may ng paglaom. Kung nagpaabot sila itong square city, katong kingdom to come, nga bulawan nga gingharian nga manaog gikan sa langit, ug aris yuta. Okay, manaog gani. Pero baguhon ninyo kalibutan na. Kaya doon na may gitawag na itong pang-eternal na kalibutan. Tanan nga mga dili mayo aning kalibutan na, baguhon na. Doon na gitawag og new world, bagong kalibutan. O adto po ipaluna kadtong manaog nga gingharian gikan sa langit. Muna expectation sa 12 tribe. Kung hangtod karon nagpaabot gyapon na sila bilang gipagahi karon ng Israel, tungod silang pagka dili matinuon gipagahi sila, gisalot ning programa alang sa mga hintil nga worldwide ang kanang asko pa ni programa. Gisaaran ang tanan nga mutuo karon nga moambit niya nang gitawag og blessed harpansyo. Bulahan pa naglaom. Og langit ang atong pulianan. Sumalas ko nang gisgutan kanina Pilipos 3:20. Our citizenship is in heaven. No. Di klaro ginani. Mani nga di nato hasulon ang atong kasing-kasing o ang atong muna-muna sa pagpaabot niya ng butang nga di para kanto. Ang atong karong tagaan og pagpakamuna kining pagsiguros kung kaugalingon nga nakasiguro kita sa kaluwasan. Remember nga si Paul matod pa niya nga now is the day of salvation. Kadawang ko dito sa S2. Now is the accepted time. Karon samtang buhay pa kailangan makasiguro. Ginay klaro. Ang ato karon kinahanglan mutuo ka sa mensahe sa grasya. Ang mensahe sa grasya, ang mensahe nga ulaway diha na si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw. Imo siyang dawaton karon yung imong dakong disong managluwas. Pinaagi sa iyang dugo ang ato karong kapasayloan. Episo 1 bersikulo 7 yung San Pablo nga diha kaniya kita may katubsanan pinaagi siyang dugo. Hebreano 9:22 yung San Pablo nga gawas sa pag-ula sa dugo walay kapasayloan sa sala. Sa atong panahon na kung ayaw pag-expect na ka ng tubig-tubig nga gisablig diha, tubig-tubig nga marumulumulan makapasaylo sa musala dili na. Without the shedding of blood there is no remission. Maklaro gina. Hebreano 9:22. Episo 1:7 akong balikon, yung si Paul. Diha kaniya, diha kang Kristo kita may katubsanan, may kaluwasan, pinagi siyang dugo. Hinaut kong nasabtan ninyo igsuon, kung kamo pinilis Ginoo, nagtuwa ko nga gibuksan sa Ginoo inyong singkasi kunauna, kung nasabtan ninyo ining pulunga, ug mag-uban tas lalim igsuon. God bless.